Panahon karon nga gimanduan ang tanan nga mag-stay at home o mag-social distancing. Dili gayud kalikayan nga mahingawa. Hinungdan nga ani ay managhigala nga gigamit ang teknolohiya ug ang social media aron mag-bonding ug mag-exercise. Ani ang report ni Femery Dumabo. Sa giingon pa man nga health is wealth ug nga true friends never apart, maybe in distance but never in heart. Kini ang gitagad og bilin ning Managhigala tungod sa pagtuman sa enhanced community quarantine, ana sila silang tasitag sa ka mga balay o giabang lawak ug ang usa nga umuli ay unta natanggong sa gawas sa nasud. Sa tabang sa teknolohiya, matag usa kanila ang ni-cheer ug naging ganyo nga mag-zumba og exercise nga dungan sila gamit ang group video call. Og exercise kay labi pa nga kanang karon uncertain kayo ang ato ang conditions ato. Ila kini nga gihimo matag adlaw aron usab pampawala sa kalaay nga kanunay lang anaa sa sud sa balay. Ug ang mga panghitabo karon dala sa problema sa COVID-19 ang wala nakapalukmay sa ilang panagigalaay ug mas nakapasugnod pa sa pagsuportaray sa usag-usa gamit ang teknolohiya. Ilabi na nga usa sa ilang higala ang namatyan og gamahani ining si Manahalang ug ang nakapait kay di siya kauli sa ilahang probinsya aron unta paghatod sa lubong siyang amahan. Hinungdan nga gamit ang teknolohiya og suporta sa higala, napahupay ang kaguol nga gibati bisan gamay. Yes, thankful kay ko sa akong mga friends nga bisan lagyo mi karon tungod sa COVID. Na-feel gyapon na ako ang ilang presence ug support, especially ning panahon nga nag-gold cost pagkabatay sa akong papa. Communicate and share ideas kung unsay mas importante na makatabang. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabo, Balitang Bisdak.